dinhi sa atong tubag sa Salmo, ningon ta nga ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon, o kining maong kahimtang harianon nakita ni dire sa atong unang pagbasa ni Propeta Isaías. Nakita niya ang kahimtang dito sa langit, o gani nakaingon siya nga di man ko angayan nga ibutang dinhi kay hugaw man ko, hasta akong baba hugaw niya. Nadayo to ni lupad na kirubin gadag baga, gibutangan sa hirag baga iyang baba, ningon dayon gipasaylo na ang imo mga sala, pwede na kamutabi. Motong ningon dayon si Propeta Isaías, ania ako, sugua ako. Kitang tanan suguon gitas Ginoo, nilingay mong tupad ning na magpasugo kag Ginoo ana. Kay usahay ra ba imbis nga magpasugo ta, kita nay kusog kay manugo sa Ginoo. Nga ningon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, walay tinun-an nga mulabaw sa iyang agalon. Kitang tanang mga tao tinun-an og sulugoon ra gyud tas Ginoo. Muna dili unta ta magpaalig-alig nga murabag kita na noon murag maoy master nga kita nay magbuot unsaon nato pag-atiman ang atong kaugalingon ug ang atong katilingban ug ang kalibutan. Unya di nata maghunahunag Ginoo. Dako kay na siyang kalapasan sa kabubuton sa Ginoo. Mao bitaw nga kining atong gipropose karon sa mga tawo sa tibuok kalibutan, nagi-approve na gining divorce, legal na ang divorce, except lang din sa Pilipinas ug sa Vatican. Matud pa nila ang Pilipinas sad murag padung na sad mo approve aning absolute divorce sa mga pamilya. Dakong supak na sa kabubuton sa Ginoo. Doon naman tayo gihimo aron masulbad ang bati nga kahimtang sa kaminyoon, kanang gitawag nato declaration of nullity, ato man ang tawagon og annulment, pero actually declaration of nullity. I-prove lang nato nga way kasal nga nahitabo. Muna i-declare sa simbahan nga invalid tong ilang kasal, mao nang mapwede na sila magbuwag, pwede na sad mangminyo og usab human sa proseso adto sa atong tribunal sa Archdiocese. Handolo na sa mga canon lawyers nato simbahan nya mo file sad na sila ngadto sa korte og declaration of nullity sa legal aspect. Libre na pod sila, pwede na pod mo minyo, o di mauna na siya ang applicable para sa pamilya nga naglisod kay naggawas gyud nga wa gyud sila klaro silang kaminyoon. Ikaduha, og valid gyud ang kasal, ang ato sang solusyon karon dinhi sa atong nasod gitawag og legal separation. Layuon lang sila para dili mamiligro ang lawas og ang kaugmaon sa gitawag nato aggrieved party, katong gidaog-daog. Niya human tagaan og mga counseling pamasin nga magkauli, pero ang ilang kaminyoon girespetuhan kay valid man, dili nato gubon. Pero ang divorce, kaning divorce, way pakialam, valid or invalid, it doesn't matter. Ang past doesn't matter. What matters ang present. Kung ako wa na ko lamiin nimo, divorce ta. Ay gyud pag binuang nako kay na divorce kita. Mura bag gihulga kanunay ang permanence of nature of marriage. Nganong permanente man ang kaminyoon, tungod kay gitawag na sa atong katilingban o sa atong simbahan basic unit of society. Ang basic unit of society, kung magsigig kabungkag-bungkag wa nay klaro unsa man say mahitabo sa society, mahimo sang way klaro. Apan kung ato ning
ipatuman ang kabubuton sa Ginoo sama ni Hesus nga iyang gipatuman ang kabubuton sa Ginoo, ginganlan siya giyawa. Bisan pa sa iyang kagamhanan o sa kadaghan sa milagro nga iyang gihimo, ginganlan siya giyawa. Nilingay mong tupad nga okay ra nimo nganlan kag giyawa. Ana or giyawaan or nabuang ana nganlan sa Jesus og nabuang. Mo na ingon si Jesus og mosunod mo nako, kinahanglan nga malipay mong nganlan sa mo giyawa kay ako ginganlan man sa ko giyawa. Nya iya dayong gisumpayan, ayaw mo kahadlok sa mga tao. Kay kini manggong mga tao mga igsoon magpakaaron ingnon, ila dayong tang husgahan, abis ako kita manghusgam sa tam nga maritis mo sa kita sa tanan, husgahan dayon. Unya kasagaran ra ba sa atong judgment no? Sayop, dili siya perfect, sayop. Moingon dayon tayo ni kaulayan, ay abi man nako, ana, ay sayop man di ay. Dili ba tinuod kaayo ang atong judgment bisan pagkanang niabot nag Supreme Court, di gyapon ta kaingon nga sakto na kay ngano man kanunay gid nang butangan og gitawag og imperfection of judgment. Di gid ta ka kompleto sa kamatuoran. Kinsa may atong kahadlukan matud pas Ginoo ang Dios. Matud pa ni Hesus, kahadloki ang Dios kay gawas nga iyang patyon inyong lawas, ibanlod pagyod ang inyong kalag sa impierno. Pasabot ang Ginoo ra ginahibaw sa atong sala. Sa tinud-anay gid natong sala. Magpaka paragod ana ba asawa makig-divorce sa bana kay ang bana nangabit nya sa dayto ang asawa sa day walang sad motugan naka tukhang-tukhang sa day kadiyot ngadto sa laing laki. Pakaron ingnon ni ang bana hasi-hasi sa dayon, hasi-hasi kay ang iyang asawa iyang gisilusan kay siging kuyog pari, hasi-hasi sad ang bana. Unya dito ang bana sige sa daing abang dito ang mga kinilom. Ana mautatong na ibana sa nagpa-counseling nako, hapit niya patya ang iyang asawa kay nasakpan niyang naikabit. Nya ako dahil siya gipangutana, tugani ko no ko sir, tinuod, wajud ka hilabot og laing babae siya. Mausad lagi pa din na sa daghan. Animal sa ka. Mauna, ayaw kadlok anang tao, kay tigpakaron ingnon, kay na, ang Ginoo, kay truthful kayo. Muna kung unsay isultis Ginoo, atong sundon kay ang Ginoo sad mo'y nag-atima nato matud pagay niya kana kay mga langgam, mga balili o uban pang mga hayop giatima na sa Dios. Kita hasta ganing atong buhok sa ulo apil na nang wa nay buhok gihap sa Ginoo. Ikaw niya pa din wa na may buhok gihap gyapon tos Ginoo before nangahog. Gitugutan, pasabot siya'y magbuot para nato, siya'y muhatag nato kaayuhan, siya sad ang muhukom nato. Una, ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan, gitawagid siya bulahan sa tanang mga babae ngano man or sa tanang binuhat siya'y bulahan ngano man tungod kay nagsunod ra gyud siya sa kabubuton sa Ginoo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Munay pulong ni Maria. Ang mga santo sad sama sad ni propeta Isaías kanunay sang moingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kamoron diha, musta man nianhi ba mo aron pagtuman sa kabubuton sa Ginoo? Saban, anhi mo wa mutuman mo dili. Ug unsa may usas kabubutos Ginoo? No to divorce. Yes to marriage and family. Ikaduha, no to sin. Yes to suffering and death without sin. Nya sa dili pa mo abot ning tanan, unsa may lain kabubutos Ginoo? Pamalit mog slat.
ang slat mo atong paliton. Pasabot, kanang tanan nimong bahandi, ihatag na sa mga nanginahanglan. Ayaw pagsigig tigom, ana, hangtod mahadlok na lang noong kang magantos, mahadlok na lang noong kang mamatay, ipanghatag na siya. Nya, kung imo na nang mahatag ang tanan, congratulations, kay ang mahibilin diha nimo, mauna ang Ginoo. Dili na ning mga kwarta, dili na ning dungog, dili na ning health, dinis kalibutan, nga pulos mga lumalabay. Ang mahibilin mao ang Ginoo ug ang iyang mga buhat nga maoy mulungtad gina hangtod sa katapusan. Sa atong pagsunod sa Ginoo, usahay malipat ta siyawa. Kay dayon tag-ingon, Lord, nagbinuotan gyud ko nimo, unsa pa may akong buhaton aron maayo ko sa akong sakit. Unsa may sa nako, Lord, nga nagsige manigsuyop akong bana or akong anak. Kani mga sayop magid nga mga pangutana. Nganuman, dili ang kasakit o ang sakit dinhis kalibutan, dili na tungod kay buangon ka. Kung dili tungod kay ang yawa mo'y niatake nato. Gitugutan as Ginoo tungod kay mga lumalabay rana. Ang importante, di ta magsigig focus aning mga sakit o kasakit, kung dili unsay grasyas Ginoong gihatag ngan hinato. Sige na kay sakit, pero wa man sa kay sala. Di okay kayo. Naa kay kasakit, gitorture ka sa imong pamilya, sa imong bana o sa imong asawa, wa man sa ka mag-torture nila. Kana mo importante kayo. Giilugan ka sa imong kabtangan, gihikawa na kastanan, wa man sa ka magsigig kasuko nila, imo man sang gidawat nga mapaubsanon. Check gihapon. Nya og mahimo na nato, mauna na siya ang gitawag og kinabuhi diha ni Kristo. Isip iyang tinunan, isip iyang sulugoon. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing nga sugod karon mukuyog na gyudtas Ginoo. Kuyog na ta. Ug ang Ginoo moingon, simba, ayaw lang sa trabaho, biyain ang trabaho, simba. Aron igabot nimo dito na nakay warning letter. Nya igsunod adlaw, simba lang gyapon, di gyapon kamo trabaho, termination letter. Ika-terminate nimo, sige na lang kag simba, wa na kay kaon, unsa may sunod? Acute ulcer. Sige lang gyapon kag simba, wa kay kaon, say sunod? Bilaran na ka. Patay man ka. Nya igabot na nimo nga namatay na ka, asa man paduang imong kalag, naay ulcer. Wa. Ngihanlag kwarta. Wa. Hain man paduong. Ato as langit. Pero dili sa na mao kay nagpasagad naman sa kas imong health. Kay kung magsigi sa tagsimba, tudluan lagi tas Ginoo unsay angay buhaton. Gani ang una niyang itudlo, pagkugi gyud, ayaw pagtinapulan. Kay sala ng pagtinapulan, pagkugi. Muna ang taong kusog mo simba, kusog mo sunod sa Ginoo, may sad kay nang mo trabaho. Ang tao sad nga kusog kay mo simba, kusog kayong mo sunod sa Ginoo, may sad kay nang mo amping sa iyang panglawas. Hangtod yun sa kamatayon, nagamping na sa iyang panglawas. Kaya nga naman, health is also another great gift of God. Nya atong atimanon ang atong health. Mao na siya ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, dili pagpasagad, kung dili pagsunod nga matinud-anon. Unya maalamon nga pagsunod. Kining tanan gihimo ni sa mahal nga Birhen Maria. Ngandoy ta nga kita untang tanan makabuhat usab niini alang sa kalambuan sa atong kinabuhi, ug alang usab sa kaayuhan unta ug kasulbaran ining kagubot karon
o kadaotan nga nahitabo sa kalibutan. Ngato mga benefactors and donors, atong iampo kay sige ni silang tabang nato, manindog ta.